XFM Express Balita. Express Balita. Igo na lamang pagdangwingoy o pagpatulo sa ilang luha ang kabanay ni alias Kakoy, leader sa NPA nga napatay sa enkwentro sa kasunduluhan sa sityo na Lumusan, Barangay Silai, Malaybalay City ni adtong Hunyo 21 sa buntag. Dihang eksklusibong nahinabi sa XFM News Team ang igagaw ni alias Kakoy. Sumala panining 20 ka tuig kapinang nabulag sa pamilya si Kakoy human nga nisulod sa kalihukan. 20 ka tuig, sir. Kapin. Nawala na sa mo kasi. Basta sir, ang maestra man ang asawa na sir. Grabe nakatampok sir. Ito pinasamo sa agusan. Sa agusan Nilson. Nakurat usab ang pamilya ni Kakoy dihang nakita ang patayng lawas niini tungod grabe ang pagniwang niini gani kaniadto tambok sumala pa kini. Sumala pa usab nga nakita nila ang post diha sa social media sa natabo kang alias Kakoy, rason nga nidangat sila dinhi sa syudad sa Malaybalay. Nasayad usab sila nga si alias Kakoy naglihok na sa 8 grupo gani ila pa kini nga gikubinsi nga mutahan na sa kasundaluhan apan nagdumili kini. Oo, nasayod mi sir. Sige naman na mo kumbisyon nga mag-surrender na kay tagan mo kay kauban pud sila nga mga sundalo, mga igagaw sa pinikalan. So di man na mo surrender sir. Sa karon ang patayng lawas ni Kakoy gipahilo na sa kasundaluhan aron mahatod sa pamilya og mahatagan og disinting lubong. Mga katropa, aron makalikay ta sa sakit nga dala sa pangit nga panahon, tumar perme sa mga food supplements nga gama sa Yes to Health Incorporated, labi na ang Premium D3 Soap Gel Capsule alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas. Ako sa katropang Michael Carato Ricabo, XFM News. XFM Report. Balitang Bukan.